Daghan kay ming rambutan guys, ibutang na mo sa lamisan mo. Ilang kayo makita kay mas nagdaghan iyang kuan. Pero oh, look. Ang dami niya guys. Hindi na may yung palit. Na-harvest na. Picture kuan. Diara rambutan. Namunga na yung rambutan nang. Oh! An. Asal sabaw sa kuan an. Oh, yan. Guys, mamigay tayo ng rambutan. Mamigay kami, guys. Patay pa. Hawa diha mo. Wasa ba? Ako. Ito yung may pinggan. Hindi alam. Namudjot ako ni guys. Look at the rambutan! Na, ka-happy guys. Isang ulan, happy ang New Year natin. Dahil sa rambutan. Na. Uy, baka makakulugan tayo. Gabok biya na ko nang gawin ng kinitahon. Oy. Gabok biya na oh. Sauda, maka-enjoy guys mag-harvest. Aksunda. Look! Daghan guys. Oh, nanami. Pero among lamisa guys, nagkanilabhan pa na. Pero nanami rambutan. Libre na among pambutang sa lamisa guys. Di nami magpalit. Nang, look at your rambutan. Na, harvest namin nang. Maturong untag mauli ka diri nang bang mamunga ni siya. Look at the rambutan guys. Daghan ka aming rambutan. Anami pang siguro guys mag-decorate ta para sa ato ang New Year. Basta guys abangan ninyo pag-decorate na mo ani among rambutan. Thank you Lord sa fruits. Thank you jud kayo Lord. Kita gani ni mag-delivery prutas. Grabe guys, daghan kay nga tanan. Look at guys, oh. Look at our rambutan guys. Mupay pag-harvest ani guys. Look, oh. Ang dami jud guys.
Tadang! Libreng rambutan, guys. See? Agitanom na ni mo diri na agdul sa kusina, namunga siya, guys. Tunong-tunong po siya, guys, nga paingon mag New Year. Pa-thumbnail ta, guys. Oh. Tada! Talala! Baga kay bunga, guys. Look! Tada! Tada! Daghan kami rambutan!